Makuhart na ko nga ni isa ka botilya. Anang ato ko sa maribok da. May mamaligda nga ni. Palit ko. Hala, nawas na. Ada na. Hi guys, good morning. At dami kuan suba. At dami mamahaw. Unsag nay has? Wala ra naman slim ulit ang hapon. Mingaw na kaazo. May love. Bagi ka mo apas. Ha? Apas good. Na December. Ano? Mao ning suba guys, arang hunasa kaazo. Hala karo jud kakita kingani. Ngamro da basi dagat nga. Muhanas pag kaazo. Kakita tanalig bibi. Ninggaw mabito kaazo tubig. Shout out Ate Jeannie dia. Nanguhag bibi. Start panginabuhian. Habi tanah ko nung sa imong pagkuha ti kay manundog ko. Pero ala ko ubos gyud sa imong Kamu pagkuha. kamanginhas? Di lagi ko kukuha bibi, ba ko kukuha bibi rin bisag kas ah. Bisag kas ah, bisag ko kukuha Igmay lagi. bibi. Na man ang ira ko pwede nga ni. Balik ka kao. Napi Di mo tanong ko nung sa imong kuha ti. Mo sa ra idig. Kabkabong dana mo. Ana kabkabon ja. Tanawon mo ugnay mo gawas. Tanawon dana. Di pa Ah, tanawon ano na apo niton. wa sa tundong imo anak si Sarah kay haniti manguha. Ikaw. Katong ni Dani mi. Papa. Tunggang balik kay anod kay na. Sige na mag up. Para. Practice ba? Madre Dani kay mahalin nung puning bibi day. Kakita ko ito na may ibang display nga tagbensin ko. Salmon, no? Ano eh? Parang gamaza, maganda tubig. Asa magkama makasama diha? Nga aramang nabawa. Maadyo naman po nga ni panginabuhian. Makakabkab di ka sa kabaldi. Kaya buno, kuha buno gamay. Be? Tunggang. Kuya was kim-kim kay wa may buhin balik pisto. Daram na nangabkab. Ay nga ni day kinabkaban, kikuhaan na nagbibi. Wala man lagi. Iwat pagkadigod lagjud ko. Hindi mo kuha sa ko bibi ka na makakuha ko. Eh? Nagbato tayo ay. Nagdawa ay. Nagagato ay. Nalagi lay kulur. Ay, sa klase warag color. Tamang kisa man tas kadabsan. Nagsisa. Nabawa ka doon. Pas lagi ni sud mo iwi. Paus. Kato dai ning gimaw. Ay mo sih. Ramo na kisud. Mira di kono. Nabutan 5 kin. Oh, 4 kin. Raya. Nanda ko nakabkabo ni siya. Ayo tunog yung kamot. Ito mo. Di nga na. Ayo pagkara-kara ba matunog yung kamot. Ni kabkabon makaha. Kita sa kahul-kahul yan. Wa di ay. Tunog ka na. Wa man ning gima. Uy di ah. Kakawa ko sa kabuo ko do. Di day. Nalipay ko. Kakawa ko sa kabuo ko kapti. Nga na di ay kamauna ko hala. Mag-adik mga ko daani. Balik-balik mga ko sa Antikira. Bisig was limwil. Tudoy lang kay anhira na ibilin ng inhasay. Manginas na ko. Iya daw siya. Makakorta mo tarani manginas kay Usaom. tagbansing ko mga salmon. Ay nga to di ay. Hala karon ba ko kakita for the first time. Sabi yung tayo pamana nga ron, no? Dalagi pala sabay. Kalipay ko kakuha ko sa kabuok. Makalipay man di makakuha tag bibi. Ganas ka do. Eh? Pamana.
Mamanaay Ako pa. kim kay isa ra magisang agi sugod to nga na di pagkabkaban. Sungay-sungay. Sungay-sungay. Umandari. Wala lagi na di ha? Kinahan na tayo antipara. Di lagi nga na. Tunog ka na. Di mo gud eh. Tunog ka. Ay bawo na ray ko ingat to di ay. Seryoso rin ako ah. Hmm? Seryoso rin kay. Mga ko na li bibi nigbalik na. Tam kim. Musaba. Ay basi mabusaw. Suwagit na kung nagmakitang sa kabuok. Makalingaw man. Nabuot ko kalipay. Yo anak kasalimon. Basin ko dito na. Kwinta. Oh, ba do kasalimon dai. Sigwenta na. Mo jadi dami kay muhar kag bibi ka korta ta. Berapa yang anis? Alisnya sedikit kumibi. Tapad ha na daghan na kinabkaban tanawa na. Tawa na nga puti to ah. Kayak putih. Na, ilang kinabkaban to ah. Ah, ada harus saja. Kegeum. Dia tak kena bantan aku tuh ko ha. Tagsan kumkom buaw buyag. Hala, Bago pa yan ambog. palalamiun. Ikaw lagi sa dagan. Manundog ko vi. Atuk. Sa. Dalam dia. Pas-pas anak. Dagan at ko ho. Kan inspire. Okay? Ah. Ari ubos siguro to dapit. Sama ko. Dahil ko ang bibi. Asa na kay Pagpapicture sa tali dito. Mga basa. Picture ko ba? Oy, picture sa kubit. Ipasa sa hong kuan ba? Ipasa sa hong kuan ba kayong ikuan sa ang reels? pangado naman ni ani isa ihaing nun. Ha? Ang ingnon. Hello, morning. Inhasa mi kay labon hunas. Uy, ginoo ko malibat ko. Ha? Diyo ko kamao. Ay dapit babaw di paus. Askin Ano man? namin antipara. Ano man? Kay Gagmay kayo among bibi oh. Si. Oh. Pero lami. ari di dapit away kinabkaban na. Lami man ni siya og sabaw ning tino kay Law, kuan. ko ko antipara. Tamis Ha? sa sabaw. Kaya anad na ako kaya di ko anad. Makalibat man di ay. Adaw nag Libat ay. pina mura pungko ba pina pungko ana di spouse. Ha, makalibat. Nabablangkad ha, blangkad. Kagwa di ka. Blangkad. Kagwa di ka. Blangkad ya. Ka mo ka. Wala ko kakuha lagi. Karon lang tan-aw ka pareha ra na kadak-as bato ng gagmay kayo. Hindi kaya mura mo kong malibat. Tinawa ada pagpawas. Kay aron makita nimo. Kaya ganyan tire, layo og suba. So, ba tayo suba to? Alicia. Alicia, way suba dyan. Sinudas dahil center managbuhol. Way Ano na suba. ko naka-experience ano? Pero na isa pa adto kuno ni karpa. Wala ay. Nga nangutana mi itong So lang. nangutana mi itong di taga Alicia na mana man sila sa Briones. Ato siguro sa lasa. Paradise, dapat aro sa Hanil. Pilar. Ah, Ito, lapit. Saka mo ba? Kung man ko nakita na sarap ang makitaan. ay giglihok. Kalibat man yan. Mura mga makalibat. Ha? Kalibat. Mga makalipon. Ay giglihok. Pras ari ba isa? Ang sisa mag pungko. Pungko ba? Pungko. Nga na. Dai. Ko na dong ili ane maning. Ay ikaw na imong kabo ay pauna. Naakala na nilabhan mo ken. Unilam-lam na pagtubig, dali. Akin kun ay. Ta. Di, dahil lang minig kap-kap di ay. Ano ras Ha? Mabaw. Subli uning magkabkab. Aggo, dito kasapi ani ron dito kaskuha. Sa? Dito kasapi ani ter. O makakuha na tayo mga kuha kasalamon. Ah, kaya hay. Mga naku, hayahay na no. Kaya sa kasalamon, 25 man. Dagduha ka. Ani mo? Ha? Kan ano ani mo? Di, ang ibaligza kay ganahan mo ko mamaligza. Oy, baligyan di mo.
Wa din sa inyo ni kanang nan. Kamu kay. Ya. Sana. Napi umang na. Mama ate di. Asin. Enggak. Dai swaki. Dan no. Nur kana na ha. Jangan kem. Ini baru tuyo na ako butang. Ni. Ya maka muka ngani. Nahaw. Asam ka? Asa ka? Sana mo swaki. Para tagpuan, pinirito. Kem. Kem. Masa nang. Nah, tibuk-tibuk. Kumay. Hurut na ni. Muka ah. Agad suka na suka na. Nagara bisuka. Hyper kadana. Acidity. Buat parat ba? Nga man din si kuam. Na ba? Di ka lang ngay. Adi mo suka na sili. Napula po mo na isda ah. Kaya may mong ipili. Pan mana? Tag ida ni. Ida. Pan na daw. Mangga? Baik. Potongan so. Mura rin no pagkatamis. Tama sa gini basta first ko pa. Ano pa yung ganing swaki na. Ginamos na. Hindi ako ganang ngay. Nganing mapagigamos tamis. Mabuti kayo panguhaon nila kuan. Iwi vlog. Katumbungi. Makuhart na ko nga isa ka botilya. Anang ato ko sa marbuk. May mamaligdo nga ni. Palit ko. Hala. Naawas na. Ada na. Suka. So. Asin po, asin. Marakog na ako nga ni. Swaki. Swaki. Pero sila di mangaon sabay. Sila ati ali di. Kaludun sila. Pero ako di. Tanahan ko. Kaya mo ko mga seafoods. Parete ko kuan ha katong ngayon. Dapat kadong alamang. Ang imukbang. May lab. Sa Manila. Damo dito. Na am good. Dinihin na. Naskubaw, farmers. Nagpupangaw. Nakanasuka ang butang. Na. Natunaw. Mura sa natunaw. Sa suka. Di mo guna adagan ng suka. So man. Makaibla ba nang nga ni? Nang ho. Ikaw kung may kwarta. Di mo kumasabag ako kwarta. Ada rin lagi. Kaasa o. Kuan na ako kwarta ko anan. Mamuha ko grubi. Di balik Agarang galing ko daanin kay na mga baby panguhaon sa ibalik dya. Napaktis hindi ko mahaniti ko panguhag baby. Kaya araw nila mo ko mag pirmi ko sa kasamana. Kaya mga ko ranig baby. Ano ni awang gamay. Sa? Hindi mo pagkakabaw mo ko mag baby no. Oy. Ikapat na nakasalamon. Gamay ra man tudlanan dali ra mapuno.
Wala lagi sa kakuha. Inspired sa kong dyan tanaw. Kaya kasi makuha. Kaya awang ni dagan. Dali ra mapuno kay gamay ra kung gudlangan wala og salmonan. Na awang panak pa. Mamak na di. Tadi. Gamay awang dia. Awang. Tubig sa. Har tubig. May lab. Tubig sa. Gidin lang ako. Dagan na sila kuha bibi. Kita rami apa? Hindi tagpamahaw. Gabon na. Tangan pa ni. Lagay na wheel na eh. Kato. Yang ay sisa. Layo kan. Ini aku ni green oh. Lain pun ni. Katong orange. Ano ni green man eh. Daw. Malaban ako palawom na. Daras kim-kim puno lagi ng baldi. Uy. Ha? Asa imo nang ibalig dyan na? Ikaw mga magbibi dyan ako itig suroy. Kagirahan ko mamalig dyan. Hala udag hansod. Asa po kadapita mo Roy. Ato sursaryo. Atos kanang nay. Nga dapit kasada. Hala daghan. Hala. Gusto ko mahaniti kuha nga na. Balik ko daan eh. para. Daghan mo na ipod. Wa kay balik og pisto. Isara. Ato ko gahapon ibabaw. Rehas nga ng tabuk. Ang natugban. Ug na man. Dali mga tamilok manood. At ako nung atigbasan la. Dagdag ka sa. Sundang. Wala ang taga-sundang. Kaya na ari-dari. Lagi ako sundang. Narabay daghan na oh. Klaro ka na yung mga buho-buho. Muna si. Tadi na. Saan ito na ko sa daplin? Ngari dah, makain dah. Ngani ba? Makain dah. Tawa. Kaya ko. Tawa. Asa man ka? O ito na. Lawam na ginari. Lawam. Paliog na rarit eh. Paliog na. Sali sa kayo may suba. Mado itong suba dani kay marag dagat no. Mutaeb, muhunas. Di may gapos sa parat, iug sumpay sa dagat. Di mo yun. Tora man dito. Ha? Tora dito parat. Dadughas gahapon tabuk. Ug to ni arang inita. May has nga mo tabuk, dami ni tabuk gahapon. Dadto, tenga, langoy. Tabuk sa daplin. Ada pa isang tamba nag-ikog. Atos tulay na ng tulaza, ibabaw. Pagpadong na mo lapay. Yung labay paghas ng green, nagkulor. Para Wara sa sama sakiti, mga wakong paak. Kaya ang mga nakasug. Be, nakuha ba? Libog! Ang lang, may mandi ay, umulan ng mahag bibi. Aning biga kay mahal BP, 25 at yung kuan. Na ako lang mo deliver ko sa to kay ta 15 ra ko salmon. Asa man ta? Wa sugay be. Maadyo dari kay, dali rapod makasapi. Kaya mga harag baby, ari suba, anza. Ibarig dyan, tag bensin kong salmon, bensin kong pesos. Kung na kay doa ka salmon, nasa kagatos na. Saka sa kaadlaw, makatagong kag, taga sa kagatos. Basta katuig, dagat na po. Dali nga, ang ganang mga baby. Ang nato ko dalit ang pikira. Mga agad akong baby. Mo di ang lingaw kada adlaw. Pero kinahanglan naman ko na nagkauban, umuha ko baby.